Maga, dara maga. Saging maga na. Oh, muna ako ibaligyan na po maga. Salamat sa mga Ginoo maga. Share kayo sa atin tanan. Alam na ta sa Ginoo maga. Paubos kay wag kita mo kita ra. Oh, maga. So, kab sa itong pining kamot maga para makakaon ta maga. Di ta magpuyo maga. Hilos yung tanan maga, di ana pud ko maga sa igbaw sa kumbalay yan maga. Tara akong balay sa ubos maga. Magtanaw na pugog saging maga. Tara akong balay maga sa ubos maga. Nagsungon niya area din maga, ang lapok niya maga. Simbako la di enta ni man slide dira sa tumbalay kay lisod na maga. Tumbalay tos ubos og habog niya nga lapok diri ayuta. Bali bakili din nga na area. Umaga magtanong ko saging maga aron maga nagdakog bara o butangan sa to cellphone maga na saging maga o pinakol maga tanong pa ni sa akong lola ug lulo maga aron maga magtanong ko saging maga para naman pud maga may paaboton ta maga ug ipakita din ako sa inyo maga ang saging maga na ako na pud ibaligya kay na pud mga bunga maga saging maga damo next para maga sa bus maga nakita Antonio maga adto saging may bunga na pud sa maga. Napaabot ako maguwang to para ato na pabaligya. Dara maga, nana maga, sa gamay ra nga bulig siya maga. Makalibre na ni maga kaya sa Ginoo maga, magkaon na kita ni maga. Sa gamay ra bulig ug napam. Salamat maga sa tanan na mga sa mga viewers na maga. Maraming salamat yung tanan na maga. Ug kaging maga oh. Maga oh. Abot ta na maga kamusta na ma. Guwang maga kato nang ano ato baligya maga. Makaon ta maga. Salamat to sino maga kay wag bitem himo kung kita ra. Maga, ubni ko nyo maga. Maga, dara maga. Saging maga na. Oh, muna ako ibaligyan na pud maga. Salamat sa mga Ginoo maga. Share kayo sa atin tanan. Alam na ta sa Ginoo maga. Paubos kay wag bitem himo kita ra. Maga gikanan kay langga maga oh. Ako pud sa baligya maga. Baligyan na po maga para makapahit ko gatas ang anak. Oh maga, ug patang magkugid diri pag hinlo-hinlo. Pero tanom. Watay mabaligya ron maga, watay paabuton. Salamat sa Ginoo maga, kay bisan ani ra. Mga kuan maga, nakakalayan ka punta sa Ginoo maga. Ginoo rin sa tanan maga oh. Amo nagkubulig maga. Kaparito maga oh. Tapakadto, may bunga puto siya maga oh, saging. Kadto. Oh maga, diri maga, sugdan na to maga. Labon nga init na. Diri maga, magbuhol puto diri maga para maada tayo matanom saging. Mapwede ba diri maga? Oh, puta. Lihat madaan. Tidak enggak tebuk dan enggak. Enggak madaan. Mabuk tu. Enggak. Lah mabuk enggak pwede na tamnan. Lah enggak pwede na ni. Ini maga. Maga, laom na. Maga, pakita rin niyo maga, laom na. Laom na buho. Maga. Oh, selfie kanira. Oh, maga, laom na ng buho, maga. Pwede na. Oh, gudugang tagbuho lain. Maga, oh, laom ng buho. Tagbuho lain, maga. May nalaw mo sa buho. Pwede na, maduha kadakaw, maga. Pwede na, maga. Oh, nara maga, ato saging. Oh, maga, oh, ato pader. Pader, maga, di atas ubos pader karon. Hindi pa tagsahaan niya maga para makatanong tani. Oh, tanong na tayo maga kung sa itong natay adlaw, natay oras maga na bakante. Kita magpuyo para makakaon ta. Oh, dari maga buhol pa ta dire. Buhol maga. Tanong ta saging maga para makakaon ta maga. Magpuyo.
Kapoy ta mga, lihok para makakaon. Pato ta singot mga para natay pabuton. Sa tanong kada to kabot. Kita magpuyo mga. Oh. Mga, salamat sa mga viewers ya mga. Maraming salamat yung mga. Hey. Ayo. Mga lapok. Bob. Anom. Nuyo ta mga ubitikan on. Mga, shout out kay Living the Good Life mga dahil marami na sa tulong sa akin mga. Salamat kay Living the Good Life. Salamat sa kapatid ko mga. Mga nabuho na mga. Lam nagbuho mga oh. Lam nagbuho. Yan lang ma. Oh. Kapisingot ato mga. Kapuya mga Ay mga. Magbuho na po tayo mga. Pantulong buho na to mga. Itong upat na buho din mga banda. Para sa tanang itong saging. Mga. Kabkab sa itong pining kamot mga para makakaon ta mga. Di na magpuyo mga. Oh. Nabi ko pa ito mga. Kaya na po. Ayo. Ay. Kayak mga. Iya. Ayo. Iya. Ilan. Hey. Biyahan po ito dani. Buho ah. Iya. Iya. Iya mana? Benghiya mga. Benghiya. Kimugbuho.
Og dara mga nabuho rin mga. Tinggahi amon ko eh. Gamay ra siya pagamo mga, mabaw ra. Pero sige lang, okay ra na mga. Tinggahi Pisingot mga. Mga salamat kayo sa mga viewers mga. Og sa next vlog na ni mga na ako mga. Diyan na napakita sa inyo mga ang kuan mga pag tanom na ako saging mga kay sayang ang oras ato sa pagtanom mga. Bali mubo ra ang content mga sa paghimo ni nga pag-upload ni video mga kay da ba ko ikaw na ni mga tarong pa na ako na akong kan mga settings mga para maka-upload tagtaas nga oras. Mga salamat kay mga. Sa next vlog na mga at ngayon yung mga pagtanom na ako saging mga. Para saan ako pagtanom mga narato saging mga Damo-damo na ako saging diri mga may mabunga ng uban. Mao nakabaligyan ako ning mga makalibre-libre na bugas-bugas. To saging libre na pamugas-bugas mga. Mabunga to saging, briga. Salamat kayo mga. Diri mga. Bali magbuo kita ko diri mga para magdugang sa tumbo mga para tamnang to saging. Mga kay murag sayang ang oras mga. Saya pa mapugaron buntag pa mga saya pa. Adlaw pa mga. Buot na din mga. So kung sa pagkaroon sa mga tas kay yung mga kaon na mga. So kung sa din bugno. Bit na laom. Muko na rin siya mga abuko na rin. Maga, kitaan na lang yung maga sa next vlog na ko maga. Sa pag-upload na ko maga sa pagtanom ani maga. Saging maga sa buho, dani buho maga sa buho karon. Sa next vlog na ako maga, unta maga subaybayan niyo maga. Maga. Hay. Dara mga. Lawom ng buho mga. Ay nalaw ma. Mga, salamat kayo mga. Kitaan na rin sa next vlog na ko mga ang pagtanong na ko dali nga saging mga sa dali mga buho na to, ang buho na to karon. Salamat yung tanan mga. Anta mga, suportahan niyo ko sa channel mga. Thank you kayo mga. Salamat kayo.